Hi guys, masong adlaw na jud tanan. Moto ko karon sa dentist kay ipaadyo ni ang ngipon kay sabod gajo. Ar kahait dari katong nayagpas na tangtang. Way klaro tong dentist sa kuan. Muntin lupa katong dito ko nagpapasta. Kay waram labtig sa katuig. Tangtang naman. Na may dentist dari unahan. My love. My love. Matro ko. My love, matro ko. Diyan ko ang ring ang bayad. Muchat ra ko nimo. Agmanok nuudyon. Ha? Basta buntag. Ingani ray manok. Basta buntag ingani ra kabuok salang. Sa duha, tulo, 4, 5, 6, 7. Nahalin magtulo. Mao naman nasalin. Tara ko. Marami nagbinta tayo, marami nagbinta. Kahapon tayo, daming tao dito. Sila nagtinda kahapon. Sila ate, maraming binta yun. Calamares. Punta mara ako sa dentist, magpaayos ang ipin. Hindi sa unahan. Open na. Open na rin eh. Tuti Greens Dental Clinic. Para mo ko si Agi. Balibad man to, nga karon kuno ko mo balik. Kaya adihag dentist. Gagawin kay o gara cellphone kay kuan. Lainon, pero gara sa amin kay gwapa na ah. Oo. Kala gwapa na ko sa amin. Ara ko sa amin mo tanaw. Dentist is out. Na! Naghangipon, di magkani maadyo. Sige-sige ra ba ko ngisi-ngisi. Hala? Ubalik ko po na lang siya. Ado ra po. Nab. Dentist is out. Ano man? Bow. O may tao na to, o may sekretary. Probe. Sarado lagi, dyan na ibutang dentist is out. Maadyo ko ng dentist area, kaya pangitaon man sa mga pasyente kay gaan ko ng kamot, inhinlo, di ko na magdugo. Probe na ginagawa. Sarado. Roll up. Ha? Abre nga na, katong na para sa mo, sira-sira. Roll up. Ay, pa gilagaw. Wala yung dato, sekretary. Wa. Ito, naktuk na eh. Nuktok man ko nga may tawag sa ang gilili. Sinara, tutusod. Dyan na mag-ibutang dentist is out. Sinara, tutusod pa. Wa. Ano, April man, roll up. Roll up, April man. Daway sekretary, lagi nilili ko sud. Nasa magtawag to, ang gabrihan man. Tawag man tata. Kaya ka mo dyan na kaila. Kaya ka man na una nagpa-cleaning. Ta. Oh, kapila na ni mong templa. Ha? Di ako tigsud be sa kuan. Eh, kanaura to. Kaya kukuha eh. Wa lagi. April na, roll up daw ha. Wa lagi sud. April, may roll up. Abre lagi dyan na may gipatang dentist is out. Ayuha. Wa lagi tao. Wa lagi na. Asa may dentist out? Ah, the dentist. Nana di ay. Nana lagi ana. Nana? Kauli na. Lamingan sila ang window. Ha? Pwede na ko magngisi-ngisi og dako. Kay napaadyo naghangipon. Roti Greens Dental Clinic. Narin pa pa. Madyo nag-dentist dito. Uway si sakit mo hinlo. Di magdugo ang ngipon. Hawan ako pa cleaning. Madyo ang dentist dito. Kay
Ara dyan, kagaan din sa kamot. Huwag dyan nagdugo. Pag, kuhanin dyan, paghinlo. Pero ang hangipon laman, di ingag arang hugawa. Kay, napaklining mo ko rin lagi. Agbay sa ilang cleaning, depende sa imong ipon. Huwag arang hugawa na sa kadyo, kanang mura ng gazagi. Tagip-tipan, kuha nagbayad na na, 1.5. Pero og, ego ra. Paano ito mo nga? Hmm. 1.5 man? Kalimwil, ang hugawa rin lagi kay 1.5 agbayad. Sa agahe karon, kuha ra agbayad ka ng 700. Kaya niya man tong dentista nga, di ba din kadyo imong ipon hugaw. Ingin siya. Ang nabayad ning abot og 2.4 kay agpasta dari 700 bayad. Unja ang dari po ibabaw gipastahan. Kuan pod kanang nay kuha nagbayad 1,000. Kay lisod man dari sa ibabaw di ay. Nakabantay na mo ko na sa ngipon inig. Kuha na kay lainin man parang mura bang di ko makaduot. Ay buho. Ay buho. Ang gatutulong isa yung kuan. Kare, isa mong gitanaw. Gitanaw mas dentist. Unja. Ang dentista na to, kalimutan ko pangutanahan ni Jangan. Basta kay buutan. Smiling. Ingan siya. Agaha ka nung ngipon, arang di ko na magabuk. Di ko na siya mabuho-buho. Ini ko na mag-toothbrush ko. Ahas ako nung babad og mga pila ka oras. Magpatugtog sa kunong kong mga sa kakantahan. Sige kuan, mas brasa ngipon. Nda, di ka man to. Di na kuno kumang limumog. Magbrasa ko nga sige kog bras nga nanda di na ko maglimumog og tubig. Inuwa ra to nimong mga buwa-buwa. Lagi. Mulakaw ka din. Kaya makatabang kuno na sa ngipon garon di sa mabubuho. Sakto ra jud nang mga pahinlo, binta man sining ngipon may atang atimanon kaysa sa buhok. Kaya ngipon, isu-isurat sa mga tao nga na, isu-istorya, jagat na rin baba na baho na. Madyo silang dentisa kay hinlo og agi. Nja, agah ngipon isang gikuan. Isang gi baid. Ag nakaangan katong natangtang agahang pasta, kuan man katong nay dental plus. Nja, pag nga na parang kaya nasangit man. Nataban man ang katong nay gibutang nga pasta. Isang gikuan na isang gihinisan karon gininga na kuan na siya humok. Hinlo lagi ang ngipon basta magkuan ka, gamit ka og dental floss. Kay ina mag-toothbrush kay nga na toothbrush, naman din masalin nga mga kuan nga uno di makuha, mamutoy mabaho na. Og maggamit kag dental floss, nga naman ra nimo nga na mga kuha naman tong mga nasangit-sangit. Di okay lagi mong ngipon. Ang prank sinanay karon ang tawagan. Ang ingnon nga mag-video ko kanang nay maghubo-hubo ko dares kanang nay Facebook. Ang ipakita gahang kuan. Himilat. Ug sa isang reaksyon kaya maitek man sa mga ingana. At ang tawagan. Tawagan ta ka mother. Nangan sa kanis nanay. Uy! Hala! Ha? Ito yung tawag nito, tapos ka ba? Oh, karang nay. Kuan nay. Karang kamusta man mo nay? Okay naman. Aga ko na kay wa ko ka vlog duha ka adlaw. Naman. Wala mo ko content na dari kay dara ra mo ko sa kwarto sige lubog-lubog. Tama na. Nay, Ah. tabangay ko na nga sa nga ka-content nay. Oo, sama na. Hindi ako manari. Nay magkuan lamang ko nay mao ra dini tingali paagi na nga mo. Kasapi ko nay. Mao jud tingali na paagi nga magkasapi ko nay. Saman. Kuan lamang ko dara ni maghubo-hubo ko ra sa kwarto. Jang pabidyohang limwil. Apa dia? Ang ka. Mura ka, hindi ka sapi. Gila ka na ako bubo. Na mao ra dini kangay nga matinding punta nay. Unsa makakwarta pud na nagdako. Hindi gawawan ng mga tao. O kara magana uso man na ron. Daghan man ay ko sa Facebook. Sila, uso, brihatang mga pamilya, di mangyana. Unsa ko makaingana ko nay. Unsa mo ko nimo?
kita uglayin ato na yana kangilan na kadoy. Ora po na nagbalik dyan kasi mong lungog. Magkuhan ko, kanang mag-post ko, mga sumunod adlaw, bansa kanang ang itag ka. Ako tong ikatrisi nga anak ni Lita Burato. Kamu. Pero, Asa na dia? galing. Bitaw na, mga tinausuro na, nga na makabiyos o daghan na makamilyon views ba, nga na. Nagirahan nga ko na nakasapi. Nawa man gapon. Nandiyan ito mas kuhan i-upload. YouTube. Sa YouTube, huwag na kay million views, kailangan kay 100,000. Di, kakorta na ko 100,000. Kanang 100,000 lagi mong ginatakitaan. Oh! Naglagay ka nagkakatawa. Ala, kawawa kasi mo kalimutan. Bitaw. Di bitaw na, di. Di. Kay, ilad. Kuha na, inaarap ko pangutanan ni Munay. Saman, Birthday ko yajo ini ka Domingo. Martes, 17. Aw, Domingo man isang gigon. Patuon ko na kay birthday ni Ja. Ba, sige siya advance. 50 na ba nakatuig, Lisa? Hala mang dadagkuan. Dito man ako cake. Maura ang kadalit. Nga, sa'yo na ikagalit. Malipay na sa gana. 50 na kuya di. Ay, golden. Karangkuan. Hala, tiguang na. Tiguang na si kuya. Luoy naman lagi sa lagi. Di, taga naman mga wali sa inyo diretso manok ba? Lagi, dito man ako mag-cake. Nandiyan ka mas sa mag-isang kuha na, nay. Panginabuhian. Murang ko sa Amerika. Di amang gyapon, nakakaon ng gyapon. Oh, sa nay. At sa nay kay kalibangan ko, nay. Sige na, di ba sa? Dito sa buko. Yung sana ko. Kapit ka magurot. Gamay na laman. Pe? Anjara. Imo pa nang dugangan din na sa duha tulupan. 8 naman. Ag naluto. Alas 8 na. Mingaw og panagat. Nahalin maghapon sa mingaw og panagat. Da, chicks da.